Lalaking gito ang dunay diferensya sa pangisip ang gi-rescue sa otoridad. Human nga naniun kuno og pusil sulod sa merkado sa Kugon sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gidakop sa kapulisan sa Kugon sa Cagayan de Oro City kining si Roque Nuevo, 20 anyos. Residente sa Barangay Carmen, humang gikatahong naniun og pusil sulod sa merkado. Sigon sa otoridad nga nangayo og tabang ang mga tindero sulod sa merkado, diyang ilang nakita ang armadong sospek nga naglalis sa ihang lolo nga tindero kay wala kuno kini gitagaan og kwarta. Pag-abot sa miresponding pulis, gilayong gidisarmahan ang sospek ug nakuha ang usa ka 9mm pistol. Pinakadelikado gini siya tungod kay dili na to matris tungod kay lost firearms man o delikado ni sa mga tao nga nagdala-dala nga basi sila makadisgrasya diha sa mga ato mga konsumante diri sa Kugon Market. Sumala sa sospek nga sa iyang magulang nga lalaki kuno ang pusil ug gidala lamang kuno niya kay gisugo siya niining bitbiton kanunay. Ipatago-tago rin ako na sakit kay ipatago mo niya. Ano na sa kilid? Kabalo ka na delikado na. Kami dala-dala lang yung kunin mo. Pero wala kayong intensyon na mamusel. Wala. Ipasuta pa sa kapulisan sa espesyalista kung aduna ba gayud diferensya sa pangisip ang sospek kinsa kasuhan gihapon og paglapas sa illegal possession of firearms. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.